Nalungkot ay si tatay sa mga tao. Kaya ang anak ni Don Sibyo gusto makigsulti. Makigsulti sa mga tao? Oh, lagi! Nga naman ka ha? O pa'y sultig unsay tuyo. Basta ang giingon, paadtuon ko no dapit sa may bodega karong Domingo, mga alas 9. Unsa ka ha no? Nabalak ka ba kay ko, Flor? Kaya basin niya katong mga nagtukod og bahay diri ba niya, wa sila makapananghid. Papawaon niya in taon to diri. Ilabya gining yuta. Ah, kagrabe sab no? Kasagaran na ba sa mga nagtukod og balay diri way pananghid? Oh, gyud. Kaluoy no? Luoy gyud kayo in taon. Ya kita, mga squatter man sad ta, di ba? Hey Flor, ikaw ba? Wa jud kay batasan. Kalit na kaglakaw ka mananghid nako. Dugay man sad ka. Pero ang nakabintahaan ni Flor, kay ang nagpatukod niya tong bahay si Don Andres. Ya siya tag-iyaan ning yuta. Di, sama ra sa tag nananghid niya. Aw, bitaw pero kinahanglan gyud si tatay nga musugot sa mga sugo nila aron hindi sila magbato og kalagot nato. Mao gyud. Paita gyud ning pobreta no, daog-daogon lang ta. Mo lagi na niya. Untay mahimo kay pobre lagi. Uy, kanang kabantay ka kanang anak ni Don Silvio ba? Nagka-stricto sa? Oo, bitaw na. Tay, Uy, tay! Man, pahuway na lang tay. Uy, ay siglakaw-lakaw. Kay kami na lang ni Flor may mubuhat ani mo bato nun. Mao gyud tay. May patingali da. Na sige, paglakaw din mo. Ingna mga tao dito ha, sungko ha. Nga, patuon sila sa alas 9 sa buntag, sa Domingo. Atos may bodega. Sa magkay tuyo nila sa mga tao tay. Kain na lang ha, makiksulti nila ang anak ni Don Silvio. Importante. Tay, Nagkari, ako na yung dahil eh. Toy, pagkauma na ito pagkiksulti sa mga tao, magsugod ay tas pagpangitas kanding. Ha? Unya, mamahuway lang ta, kumatog, huwag mukaon. Unya to yaron mo, dasig yun ang mga tao sa pagpangitas kanding, ato sila agnihon, tanan nga mangita gyud kay kung kinsay makakuha sa kanding or makakita sa kanding, dunay premium nga ko'y hatag. Oh, pero mag-amping lang yun ta. Nga katong kanding atong ipangita. Di gyud natin pasabot sa mga tao nga talagsaon na ito. Kaya na, importante kay na, magmatngong gyud ta. Kaya may bawas lang unsa tong klasihas kanding. Ligro kayo, kansita. Uy, dangat. Wala kita. Di kita magpatakag buka ni nga itong bakba. Aron di masipiat na itong dila. Doon na lang ko'y isadye, sir ba? Kana kung makauyon ka. Hamay maayo, sir, og ipahibaw na tos mga tao nga kung kinsa nga ito magtinguhag tago sa kanding, imog yung pantangag silot, sir. Kay mas maayo magunang dunay pasidaan, sir. Kay wata masayod. Dunay nahibaw sa hiyas atong kandinga. Simbak ko lang. Mas maayo nang dunay silot, sir, kay magpanagan na sila. Di lang. Mao sa na usa sa ako ipahimangno sa mga tao. Pero ako sa nang istudyohan og maayo. Ha? Ibase niya og mo na makapatingkag sa dunggan sa mga tao. Unya mausab na nun ilahang tumong sa pagpangitas kanding. Mawan nita. Adili siguro, sir, oy. Kaya wala sila kay bawag unsa tong kandinga. Basta-basta ako lang kuan nimo. Imo ning trabaho. Nigpatawag na kog meeting. Kinahanglan ta sa tagsas na nambong imong panidaan ug unsa ilang reaksyon. Oh, sige, sir. Ug ikaduha, kinahanglan nga maogoy ipatuon na to sa mga tao nga katong kandinga pinalito ni Papa dito sa laing nasod. Unya atong pangitaon aron masana ito mapaliwatan to dinhi.
Nindot ang katarungan na, sir. Pinalit ko to ni Papa og 10,000 dolyares dito sa laing nasod. Mahal kay to. Kunya, maningkamot sa mga tao sa pagpangita sa maong kanding kay makahatag mo to kabulanan nila kay naa matay premium i-offer, di ba? Oo, gid. Oo, mo na siya. Kunya, kini nga tong pagi, nakita na ko nga nindot kini nga estilo. Kay daghan mang magpinabangay. Dali ra kay makita ang kanding, dali ra kay yung problema sulpad, di ba? Mao gid, sir. Ako gipakita ni Papa na ko toy. Nang iyang gipangandoy, ang iyang gitinguha para nako. Papakita gyud ako. Murag gusto gyud ka ba ida? Gusto gyud ka. Pero di pa ko makasulti og mao gito ha. Basta lang ato lang yung susiyon pag maayo. Ah, murag gusto gyud ka bay. Murag gusto gyud ka mao gyud lagi to siya bay. Ako nakaingon ko ang mao gito. Pero dili man to ordinaryong kandinga. Tinuod bitaw. Oh, di ba? Oh, wa pa takitag kanding asama ato eh. Tinuod gyud bay. Dako kayo. Puro kabayo ni Marcos. Tinuod gyud. Unya pag yun, anong dito man nato nakita sa ibabaw sa ditso? Usa sa na siya. Unya sa kadugay na itong trabaho di sa sementeryo, karon pa sa kita atong kandinga. Usa pa gyud. Katong paghapwa nato sa mga bukog ni Don Andres. Nganong nga kadto pa man siya napakita nato. Murag kita gigihatagas ti limadon da. Murag maato gidong kandinga. Siguro bay nakamatikod nato si Don Andres nga sige ta sa sementeryo, wa tay kaon, wa tay pamahaw. Gawas gaway pumahaw. Wa gitay kwarta. Wa bitay kapalit. Ya, maglaway lang tas linat-ans back. Oh, good. Alagaw. Bay, basig. Madato ta. Kumadato. May tag madato ta. Kung ang swerte buabay nato, madato gyud da. Mahimo sabtang milyonaryo. Oh, nya. Musayo gyud ta og mabay. Kay dako akong pagtuo. Ug paglaom nga matakpan do natong kanding ugma. Madato na gyud ani bay. Uy daw ha. Unsa man? Kita rin na ibaw ang kandinga. Mahitungod ang kandinga, kinalanti kita magsaba ni bisang kinsa. Natural. Kita rin makaibaw na kung daghan makaibaw, daghan ang mag-interes. Di lang kita. Mao ginay sakto. Magsaaray ta, magpanumpaay ta, nakita rin na ibaw sa maong sekreto. Magpanumpaay ta? Woo! O sige. Oh. Numpa ta. Ipiyong na to atong mga mata. Ang unang misteryo sa kasakit may bagtungtong ni Herodes sa pangpang natapigas ang iyang tiil na sangit ang iyang sa mahit nga bato. Hoy! Sa di ay. Batian mo seremonyas. Oy. Ako na lang mo seremonyas. Kay mas kasaligan ng naong nako kaysa nimo. O sige ikaw. Be, Pura ba ko'y piso dire? Aw, ibutang ang imong pad. O sige, butang. Nagkasuko. Serious niya? Serious. Piyongon ato ang utong mga mata. Napiyong na. And repeat after me. Sige. Unod, bukog, unod, mga barikos, mga Hoy! pani. Di man na mao tarong asad. Balik. Tarong. Ika istorya kay kasaligan pagka nagugnaw. Sige. Ipiyong ang atong mga mata. And repeat after me. Sige. Mga anitos! Mga anitos, Mga anitos ng mga buutan! mga anitos sa mga buutan, Mga bathala sa mga buutan! mga batala sa mga buutan, Hangyoon ko kamo! hangyoon ko kamo, Nga pagpugong sa mga dila! pagpugong sa mga dila, Nga dili pagtabi! nga dili pagtabi, Sa maong sekreto! sa maong sekreto, Ang mulapas ana! ang mula pa sa ana, Mahimong luasan sa dila! mahimong luasan sa dila, Unya, maglisngag ang ilong! purya buyag. Inong ginatong purya buyag para di masuhong. Kasi oy, Alisto ka ha? Pagpataka gani kag tabi ng imong baba, alisto ka lang. Doon lagi mahitabo nimo. tana adol ta. Magampo gyud ko Bible nga madato ta. Ampo lagi, pero ikaw amang kay angay madato. Ako? Way angay madato? Sus Ginoo ko.
Mga dato, ngano duwa mo ko'y angay nga may makumaninglis. In English na di ka ma'am dato di ay. Uy, kasagaran sa mga dato may maninglis, uy. Tama di ay. Na sila hilin ay. Asa? Lo, mausad sila lin ay. Hala, taga-sementeryo nga na sila, Flor. Mao bitaw. Ay mo patakag tabi ay. Asa mo katakag tabi sa Ano siya taga sementeryo? Paka-overlo mo eh. Kininaw nga taga sementeryo. Nay, baboy, sementeryo? Hmm. Sorry, di mo taga-sementeryo, oy. Ah, Taga nitso. maura man gihapon. Kining lawasa, masod sa nitso. Taon po din niyo, eh. Bitaw. Di mo taga-sementeryo, pero naa mo permis sementeryo. Aw, kano ano? Arang yun noon. Arang-arang na lang na. Ay, doon namin imensahe ninyo. Masahe? Ako unahan day kay sakit-sakit na ba akong kugong-kugong day. Dili, masahe, oy, mensahe. Aw, mensahe day. Masahe. Mensahe ay. Ya ka mo, kailan mo na mo, wa? Kailan ninyo? Ikaw si Lady Gaga. Ikaw si Helen, niya, siya si Flor, di ba Bon? Ha? Oh, si Flor niya. Si Helen. Agoy. Niya, kamo, kailan mo na mo? Ay da, basta taga-sementeryo mo. Nasa na inyong taga-sementeryo ha? Actually, Tagalo kami. Padung dito sa darasaan ba? Kaya ka nang wami buhaton, anak Miss Paril Sementeryo. Aron makaila day mo na mo di ay. Magpaila mi ninyo. Ako si Simon, ang buotang tao. Barkada ming Jesus Christ. Maong gipangalan kog Simon. Cute. Ako di ay si Bonifacio, for short. Buni, katipunero sa sementeryo. Cute lang. Ay lang gahia kay lain paminahon. Punuan pag Uy, paminaw mo ha kay, seryoso na ni. Unsa man? Ang anak ninyo Sibyo, nga nagngan og Marlon, gusto magigsulti nato, nga taga dire. Karong Domingo nya, ato sa may bodega. Alas 9 sa buntag. Ano dahilin? Unsa may ilang tuyo? Ambot, basta kinahanglan nga, kita tanan mo adto ta, para di masuko ato agawon. Lingin kay lubot si Helen. Isa to ibot magigsulti na to. Man? Ambot, anak ko nung Don Sibyo. Ano, yan tikbala nga hambugiro. Nga nakaingon magaghambugiro. Barkada mo? Nahinumdum ka atong pista sa La Libertad? Kato ba mga bumbilya sa mga puste? Gihurot niya pamusil, hasta pataya lagi sa mga bumbilya. Hambugiro kayong buwang, di ka patuos mga pulis. Aw di ay? Oh, usahay. Mamayong tao kung bulatikan. Nya. Mga tuta sa tigom nga iyang gipatawag. Oo, siyempre, agawon gina nato. Mga tota, kay tingali unyag, di ta mga to. Apahawaon ta sa atong gipuyan. O sige, atong timanan. Ugma sa Domingo alas 9. Nya. Bay, nice snack dito bay. Huwag lang. Naon, pwede mo kaon eh. Nay. Saan man tong tuyo ni Dimitog sa iyong anak? Sulbad na. Sulbad na gyud kayo mano. Lipay in taon kayo kay nisugot diya si Mr. Abarquez nga ato silang puyo siyang yuta. Pero gusto gyud ta sila dapit atong pusto sa may sapa kay ako baya to dito. Pwede to katamnag mga utanon. Yan, saon naging ibadlong maga sila. Lagi sahay kini si Tiyo makapahiubos gyud kaayo. Bisan kita naman ang gani di magita respetaran. Tiaw mo na, di magitan niya papuyon din eh. Kay maigo lagi sa kasada ngayon ipabuhat. Mao lagi. Saon disumpiyado ta. Ambot magkurti, nga lisod mag-eksuklan siya sa buruka. Tawaan lang ta. Mo lagi. Di pa lang tungod di mo man no. Dugay naming nagatubang sa kurte. Ikaw lang gyud akong gipamati kay nakaamgusad ko ba nga sakto sad imong tambag. Ay na lang pagsulkol day. Pailob na sa ta.
Kuday, gisakitan ba yasam ko, pero saon man. Basta kayo magpailob lang ta. Di pa manggod ron panahon. Di pa ron panahon sa pagsukol. Daghan na ba kayong nitambag nako kay naluoy lagi sila nako. Ayaw sila pa ng balay niya. Ang akong pong mo ay pamati ah. O bitaw kay imuha ra magyung pong mano akong gipamati. Kay ikaw ra magyud akong sundon. Pailob na kayo sa ta. Dahil sa pagsukol. Ang iharang konsensya mo ay mamata na niya. Pero ako, magkaya mo biyaunta ko sa pagpamata niya sa kamatuuran. Pero, hindi lang yung pumamagos kahit ngalit. Bato niya noon sa kalibot-kot na